Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kaya pag kinaon sa ang panahon, kabala ka kay mag-ampo mo ko para nimo. Pamisahan man ta ka. Kana lola. Oo. Manis mo ginibuhata. Siguro agi na. Oo, oy. Huli na, nanasap. Lakaw na dayon to, ato ba nga dayon ng manunok. Lakaw na, itok mo, lakaw na. Sige na to, lakang na ba? Ngano ka ay? No, Sa ka ng kurog-kurog, magkag ka! Hala! Di patol si Toto! Oy, lamigahi naman na si Toto! Toto! Naon sa man ka! Mikaging man ka! Doon ka kamuha ko gisagpan ni mo. Naon sa ka! Mo kong gisagba. Oh, kaduha! Dihaon na mo! Nikay! Nikay! Ayaw pagdoon sa nag-move! Hain naman ang nag-move nga mananap. Oh. Dili. Unsa man ang mananap pa? Mura siya gliyon pero mura sa unggoy. Nikay! Usam nang mananapa, ha? Wah! Nikay! Usam nang mananapa! Muram nagliyon nga mura sa kunggoy! Oy! O tama nang! Ay! Alala ka, kalain mo na ng mananapagod! Ay! Nasabot siya ng mga bagon nga doon ay tunok. Wala! Salamat taon nga, nasabot na siya din eh. Ay, di ka siya baka magpangilabot ako ni Kay. Analagi ka diha, liong ha? Ha? Nakaila ka sa nganan ng mananapat to ta? Walo lang. Oh! Mura mo siya Leon. Ya, mura siya unggoy. Si Leon unggoy na siya. Ya, taas man kung kumplitohon mo magbasa, mong liong na lang siya. Liong. Liong! Oh. Ato siyang hawaason na nakagapos niya to. Ay! So naman to, basi kanon ta na niya kung makabuhi na siya din na. Aw, ikaw kay baho magkangkwak nit aw ikaw gud ang unahon sa pagkaon ana to. Hindi na may tabo, Lola. Kay Kamugis ni Kay ang unang kanuna na niya. Kay manghumod ko mong mga tao. Liong? Gusto ka mahawaasan ng nakagapos ni mo, Liong? liong, Oh, liong. naliong na gid eh. Oh, Ola. Today. Leon nga unggoy na siya. Maong liong na siya. Diha lang mo ha. Ako rin doon niya. Oy! Leong! Ayaw kahadlok na ko ha. Amiga ta. Tabangan ti ka nga mahawasan ng imong himutangan. Ay, kumpiyansa ni Kay. Ay, isa makaoy, mabala ka pa man kanan ni kay. Naagon na siya gahom. Ikaw ang palayo ni anang liong kay baho ka na. Basi sa puto niya na sa imong baho. Nahabato na hinoon ka. Mauna ka na ang imong mamahimong kauban, Prinsesa Rosa. Prinsipe Iloy, kinahanglan nga magkasulti ang imong isuod nga prinsesa. Amo na ka nang gisuwayan sa pagpasulti mahal nga hari, pero di man gid siya musulti eh. Mao ba? Mao ka na mahal nga hari. Sige, pasagdi lang una ka na siya diha. Kamong mga dama ni Reyna Santana, may buhaton kamo. At timanan ninyo si Prinsesa Rosa. Prinsesa siya, busa, at timanan ninyo siya umayo. O ikaw, Prinsipe Iloy, Oh. uyog sa kong sinaligang sundalo o katagan kaniya sa angay mong isulog. Kamong tulo, sunod kamo ka na. Uban ka na ako luyuan ng taas na kurtina. Dali! Prinsesa Rosa, asam ta? Hala! Pamati!
Unsa man kana, mahal nga prinsesa? Nasuko ka, Madam Bro? Kinahanglang mangita kag paagi nga dawaton sa hari ang akong tingog nga tiguang. Paghuna-huna na. Unsa? Ayaw kahadlok na ko. Ni ako aron tabangan ka nga makagawas ang gapos nimo. Oh. Uy, miok-ok ang iyang o. Mura man siyang nahadlok na ko. Miok-ok ang o sa mananap. Nikay! Ay kumpiyansa ng mananapa, ha? Hindi nga like, mapakan ka. May idolan lula di abi, para siya mapakan. Sabay yun! Ito nila. Ilaw na mo. Wala ba yung hospital, re? Wala siya mulugnot to. Mura siyang nakasabot sa akong gisulti. Dali, dool diri. Ay, kumpiyansa to. Uy, hala, may ukog-tuda siya. Puro masag nauwaw ni mo. Unsa man ang mananapagod siya, god. Ay, wah, di man yun masabot ang naong anan niya. Unsa man na siya? Ali lang. Iitsad ka rin. Laban niya! Dinara ko layo. Liong lagi nila. Leon nga unggoy. Liong. Ako na puton ang tunok kong bagon nga nakagapos nimo ha. Basta ayaw lang ko pa ka ha. To, naana, may kalma na siya. Unsa may itong buhaton? Guniti ang mga gamot nga nakagapos niya. Putlaki ni. Og ako ang bahala ining liong. Dali to. Tabangi ko sa pagtangtang sa mga bagon nga nakagapos niya. Ha? Kalisod sa daan yung gisugo na ko, Madam Bakukang. Uy, oh, mahal nga prinsesa. Why imposible kon buhaton? Pero makadawat ka ang hari nga gwapa kay ka. Unya ang imong tingog kay tiguang gyapon. Ayaw niya lang pangutana. Kinahanglang mapasabot nimo ang hari bahin sa akong tingog. Aron makigsulti ko niya. Pabataan na lang ni imong tingog. Uy, Kinahanglang maniguro ko. Nga dili magduda sa akong pagkatao ang hari. musamot siya nga magduda kung mutingog ka sa iyang atubangan. Busa, mas may tingali nga mag-inamang ka na lang yun. Dili lagi mahimo nga mag-inamang ko hangtod sa hangtod. O pabatian na lang siya sa imong tingog nga original. Kanang pangag nga tingog ba? Dili mahimo. Ah, Di makahinumdum unya siya sa akong sinultihan. O makailan na unya siya nako nga ako si Bakukang. Kinahanglang duna kay isulti sa hari. Aron iya kong kuhaon gikan sa kwartos mga dama. oh, ikaw ang bahala. Magunaw na ko. Pero, adtoon una na ko ang sundaw nga muhatag ka na kong sapot sa pagkasundaw ha. Kay sundaw naman ko ining palasyo. Kinahanglang kanunay ako sa dool ni Haring Burak. Hala. Nikay. Mingob naman sila ginang mananap, ha? Murisig na sakitan. Oh, to! Nagdugo ang iyang tiil! Ayaw ko kang bata, ha? Hikap lang ko si Mong O, ha? Hindi, Nikay. Ayaw lagi tao kumpiyansa ng mananapan. Kimura naman lagi ulaog na guway. Tingaling maunsa ka ba? Basta ha, ayaw ko kang bata, ha? Ako lang tambalan ng imong samad. Hikapo lang na ko imong O, ha? Bantay, Nikay, bantay. Kalma lang. Higala ta, ha? Hayo paglihok. Shh. Mamaayo ka ni anang imong samad. Hala! Wala tuod. Ang samad sa mananap nga liong. Hala, kamahanan ka na dyan ay Nikay! Mau na lula. Busa. Ayaw lagi kong trahis nagkaya. Di na mo gupitin siya sa pamarang. Kay mas kamanan siya ni mo. Hilam na totoy! Ayun na nagkukata ng mga nahitabo sa unang panahon. Kay ni anak kita sa kalibutan sa lamperang. Tanawan ninyo. Nakatuog na siya. Tuod. Bahala ari lang doon ko sa layo kay Mura- pa lang na. Muram lang na kayo na magtambal para katuhog ang liong. Sige na to. Aton kang tangon ka nang nakagapos niya nga mga bagon nga may tunok. Nadi ko mutapang. Sige, pero sigurado gigay ka nga di na makamatang liong. Dili na tingali. Paspasan na lang nato ang pagtangtang sa bagon. Lulululululula! Pilihok na sa siya! Palayo ko. Natangtag na ng bagong diring dapita. Makalihok na siya. Salamat. Karon,
Ang Reyna na usap ang pangitaon ta. Tuod, hain mo rin Reyna. Dali ka mo. Pangitaon ta ang Reyna. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!